Tuma. Eh. Asa man pagka putripan ron ba? Eh, tama di eh. Naari ko nangagdas ko ato ganiha. Tapos bariyo. At tuon ako itong mga kagwang ron kasabay mi ato. Ulaw bugay ako ra isagod laina ni. Tuon sana ko to. A few moments later. Yo. Yo. Ba't ta? Ano, Pet? Bariyo ginagagda ko to ganiha ba? Kailan ni mo? Kaila-ila lang gud. Tara, na, tagtawago na itong mga kauban ta. Sorry, basig may kaon niya ba? Na, lagi, daming ginag ko niya. Sure gina? Na, ano, tara, ang tawagon sila ta. Nagitaon sila ba, mga sila lapit. Sabi ko, sukal. Dali, diya, kay, bisig wala kaon ron. Ay, sure, dyan na kaon dito ba? Ta, lagi na lagi. Kaon ko sila. Ano ta? Ah, Pet. Mekti ba? Mekti ta, hawrit to. Kaon, na tuon, dili man tao. Kaon ta, kaon. Itong kukuha. Timing ngayon kayo, no? Gutom ko no? Tara! Sure mo nga na ba, basig. Na, lagi. Ba, wala kaon. Na, lagi na. Asa ka itong isang kauban to karon sa bandi ba? Bayon ba, dako itong kaon? Oh, dili. Uy, Hoy, uy, uy. Tara, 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 kita. Asa ba? Nalilipot mo diri ba basig butaban ko sa mga ba. Dili na mo man ang siligan diri. Dito na, eh. Kamo. Makadala ta sa dana. Makadala ta sa dana. Ha? Ay, buwas, bitag silupin di ba? Ano man? Basig dai. Daghan gid no? Daghan gid no? Tagaan mo ka, kailan mo ka taning mo basig tagaan, betan. Gani. Sige. Sige na. Ha, man naman ko silupin. Dito na tawag sila oy. Sorry, kaya din naman inon eh. Dito na tawag ita. Sa ano ka mama wala na tiwas ng siligda. Wala na, na. Kamo dyan ako pasinglan ba. Pasinglan dito mo. Diri mo nga balay oh. Siguro to. Diri mo nga balay oh. Tara. Grab ka na sira. Agdag ka yun, ninilib ya ko. Ano mo gulaw-ulaw? Ano ba basig may kaon niya? Lagi kaon lagi dia kay mama ingos kuha ganiha. Ay, ingnan mo Wala nga balay lagi. Tara. Sa balibala eh. Sa una ay gagla. Padulong sa region 10, swerte ta kay na under sa MIPT. So sa may tumong sa MIPT. Kalawi ka lang ay. Ang tumong sa mga buhaton sa MIPT, i-speaker ko niya ni Kinsa mo? Ano kailan ninyo? Di yung tamit iba, gutong kayo. Niya lang nang itang kananan ba? Baka may pinagin ko lagi ta. Mga ano? Mga kita eh. Pwede ba? Sige, oh, pwede kayo. Palala sa natin. Ikaw, siya ta sa Manila. Taas na mo dong. Ay ako, dala mo silupin wala. Wala may silupin na lang eh. Aba, wala, dili mo kakao, lugo mo silupin. Magdala na lang. Dala mo silupin. Makaya may silupin to. O, pangayo. Ah, tagsa-tagsa mo. O, pag-inom, pag-inom. Eh, sige na mo silupin. Asa mo na pit. Kasi nagdamog COVID. Ay, gano'n ko lang man. Ah, sansan, magkailangan siya call. Basta malikong na anak ko. Kamay na lang, kamay na lang. Tugay na na po. Kailangan, pwede kayo, mga angel. Okay. Hindi, Oh, naman ko ito, dukot dito, dukot. Tagay ko ninyo ning dukot. Ayaw, pero dukot ko lang, matay. Di mo, blow sa mga ko. Nabi tayo, kaya nang mumumopo pa sa dukot. Pwede pa to, pwede pa to. Mumumopo sa dukot. Ito isa, pero ito isa. Siguro may meron ko lang eh. Oo, may isa tayo. May isa ka ba niya? Sayo, sayo, Patas, patas. Sansan yung karon sa bumukaon, sa mukainom. Sansa. Sansana, Nicolay. Walang mais ka, sila ko. Sikap, sikap. Iya, sabog-sabog. Ito, ito. Hutang, hutang. Usay, usay na be. Lagi, Tubig ko ba? Utlo na ko ni. Ito. Eh, tubig. Dungagi na siguro na, kaya gamay naman. Okay, ma-birthday may niya. Di pa ginamuhot ko na ng tagay sa mua. Oo. Arong may pulutan, pagkaon og cake, eh, arong kwan, makalami man ni siya. Cake, huy! Ay, ito ba na ba, cake? Oh, cake na, cake, kana, cake. Sada na gid ang mukha ni ba kay. Oh, sige. Oh, bilong! Tama-tama na kay bag dire. Ayaw mo naman na mag-cake! So, ano na? Eh, pwede mo itong mukha daw. Ikaw naman siya, naman naman siya kaon. Hindi ka mukha ba? Hindi, mukhaon niya panay. Ito. Eh, ma-birthday ni te. Mukha ni te. Birthday ni te. Maon mo, dali dayon. Ganahan. Hindi ka ganahan. Ay, happy birthday. Birthday me. Ha? Dupi no? Ah, wala ko sa dupi ni ba? Dala na to. Ako sa rin, sige sulod diri ba? Tama-tama, hila mo dire. Dala na may mukha na ako sa dogi. Eh, reduce na ba? Reduce. Dala na. Dito tama. Sulutan natin eh. Kaon natin yung Pikas daw, tinuro sa pikas na rip daw. Pikas na rip, pikas na rip daw. Ganyan, ano, oh, di balik niya. Kini kung kan kung Barbecue ka? Ito, nga. Para sa inyo ah. Bay. Tara, uli na na. Huwag, sudan to, mamutos ka ba? Ano, sa mama ba kayo? What is sudan ko si mama dito? Tama na to. Dali, diya, kay mo silikon dito ba? Kay pangabot Dala man ako niyo. Dala na. Ay, na uli na. Ha? Dili na. Gusto lagi ko nang tira. Mga kanak. Mga kanak. Silupin sa lagi ba? Wala lagi pagkatilaw ka nang inana nga sudan, di ba? Wala lagi may sublanan de. Manambok na dito ani. Wala tayo kay. Nasaag lagi may dirita yung bot lang. Tambay na di ba? Lunes pa naman ko, na klase, ako nang eskwela ba? Tama. Pauli mi lang. Lami kayo sudan na ba? May ginawa na ba? Magdala na. Lupin, hindi ko ba si Lupin? Wala si Lupin sa mga libro. Hello, kayo? Wala si Lupin ba? Ay, kay no, malag kinsa. Ay, langgot. Te, wala si Lupin di ba? Malag, sa kubang, kubang. Dali pala pwede pa mulakos mo sa bawa na. Butang naman sa banal lang ba? Banal Ay, oh, reverse na. Hindi, banal lang tayo. Ngayon mo daw kasi kung hakan mo. Diri dan isa. Tulo lang, tulo. Wala ba guys? Kanang duha, sa may duha ka na. Ilahan na, kay kasi wala na po sila ilaha ba? Gago! Dili ko sila po, bugot doon, pwede mo po. May. Tama na ko na. Tumali, baso, magdala baso. Wala na baso ka pinagana na magdala na. Dili mo ini. Pulutan, pulutan, pulutan lang, pulutan, pulutan lang, pulutan. Dili ko ganon. Dala ta baso. Ako ko sa baso para tignan. Wala, tagsiglan na lang, no? Di na lang si Lupin, di na lang ako. Di na lang ako. Wala, mag-isip na. Nag-isip na. Nag-isip na. Ayaw me. Si Lupin lang, no? Eh, mahal na si Lupin. Ano sila nga birthday daw? Oo, sila may Pwede mo na dalon ko lalo si Kwan. Kwan ice cold. Ice cold. Ice ra. Pinagkita ko si Bigpon. Ah, dara si Lupin. Wala. Ah, sa ah, ko pa ni. Palit mo naman eh, auntie ko. Oo, palit na mo. Kasi ako, mga kuan, atagin. Sintos ang isa ko. Dusintos. Nag-trace mo lang isa ba? Address. Singko lang isa. Shoot, ah. Shoot, eh. Shoot, ah, ni. Ilang kauban ba? Ingat na. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Uli ko lang na. Wala, ibalik ang kuwan na ba? Balik lang mo ang kanang kulang, eh. Shoot na mo kwarta, oh. Mamalik kayo mo. Ito niyo. Kaya ko guys. Sa trabaho niyo na ako ka. Wala na yung mga. Kon, ang kunala lang daw na para na yung tugas. Dala na naman ako. Ikaw sa bag, ikaw sa bag. Mangita pa itong sudan ng mama ba? Wala nang sudan sa balay lagi. Tama tama pang panahon na mo. Sudan na yun. Mo na ibalik ang kanang kulang, ni God. Uy, sulat! Ayun, nagdala! Balik na naman ulit, eh. Wala nang ibalik, eh. Magaling kang kupal ka. Ang baso. Sa buka na yun, wala tayo. Kung ano, Kaysa ka ng mga pagkaon niya, o kanang non, ha? Di asa ni may. Salamat kayo. Asa ho, kaon daw. Ano sa mi? Ano sa mi? Salamat kayo sa kanang. Panihapon. Kaya mo na lang pong gitiwas, kaya mo na lang pong laro ni Bilin dito. Ano mo palit kayo daw ha? Ang dami niyo. Okay naman dugo. Dito ta. Dito ta. Dito ta, tara. Sa kutsilas pinabilin pa. Dito lang. Dito lang. Dagang lang. Tara, una rin niya. Boy, ay kung biyahe niyo diya.